po nagsili. Hanggang tayo. Bakit guys? Po nagsili. Pag-init tayo. Pandong na nagsako. Ano? Araw. Mo po nagsili. Isa may nakakuan ano akong trabaho. Hindi po nagsili. Ara guys, oh. Naghinog, oh. Yan akong pupuan guys, oh. Naghinog. Ano akong pupuan guys. Haldi sili guys. Puting inita guys. Pandong lang tagsako ini. Hindi akong trabaho ron. Napod. Ipuan ko tagsili. Anipod. Puting inata. Hello, mga katropa na kong Bisaya. Ano po na akong trabaho. Po, nagsili ani. Mga po, nagsili. Ano ang trabaho guys. Po, nakapagsilid guys. Tag guys, uy. Guys, inita guys. Oh, mana po inita guys. Guys, oh. Okay guys. Update ko para dagdag susutod sa panimalay. Pandong dito guys. Dito.
Aglaw. Tapos pag kumukinhan guys, oh. Kamutin ani na mo guys.